No, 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 no. No, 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 Nasa pagpizza lab ko yun, nasa buka. Di, sunod lang kay ito eh. Boba. Di, ganahan kay kusanan namin kay ikaw pizza ko. Yung kalap ko yun. Yan man. Ako lang. Wala ka ba? Palitan mo sa akong gusto. Kunya lang. Withdraw ako. Ko anak ko. Kunya, usang Dili. day. Karon. Ay, magkuhan na lang tayo naman. Pwede mo, girl. Oh. With milk tea. Makautang lang sa ka. Makautang lang sa ka. Ate. Ay, sakto. Ato tayo lang. Mario. Yung mga amigo. Sige, sige. Basta- Dito, dito. Para nimo. Labi ka ba? Sa kasi mo Sige, sige, sige. Ato ka dito. Uy! Ayos eh! Ayos eh! Pastusan mo mo. Ano ka na? Oh, babae oh! Ako kaya ko babae. Sige mo ka-cute. Ayaw pag ingunala. Pwede. Oh, bastos ha. Pati mo. Ano na yung uyab na ko makita oh. Ayaw pag ingunala ba nga murag mo. Sige ka binastos. Oh. Klaro ana. Patay. Ay lagi pag ingunala. Sige ay ana. Ay nauna yun nakakita oh. Kasi man na siyo. Ana-ana. Ala lagi. Ana-ana. Ana-ana. Ana. Ano naman na? Wala ba ka na maibog ni mo? Huh? Oh. Oh. Ah, lagi sige bang pinas. Ay, sir. Hindi ka mawawa na yung babae, oh. Uy. Basta, pre. Ikaw ba? Ba't mo naman ako, pre? Bastos kayo, pre. Oh. Ay, pre, pasensya na, pre. Wala mo kasabot ba? Kani sa tigadungog nga. Isa may istorya. Ikaw sa man din mo. Ako rin mangod. Di, ako si pangita. Ikaw. Baka po ito baliwa man. Bastos na tayo, sige masag. Ay, di, gabi pre. Tanaw sa gratisyo. O ba? Gratisyo ba? Oh, nya? O, doon, sa tuyo aksyon, anak. Kaya, anak. Kaya, anak ko, no? Ana. Nangay katahuran ba? Katong i-apply sa gratisyo ba? May gabi ninyong tanan. Ladies and gentlemen. Atay. Mau dira? Ito yung action nga. Ito, Egypt. Oh, ano ba? Nakita man siya, pre, nga, kanang, kuha, pre, ba, kanang, nagsakay kabayo ba, nga kabayo, dako itiyan. Oh. Iya, nag-ana sa to. Mao di ay? Sige, sa bastos, di na sa bastos, pre. Abi mo Taya. na Oo, mo basta mate buangan ng kalakihan. Binastisiya. Oy, Hindi ka. Ah, okay. Sapot ako. Why mau na siya, mau na siya. Oh, di ay? Tara, tara, banguli na ta. Mura man kuan. Ano, kasi, pasensya na kayo mo. Pre, pasensya. A few moments later. A few minutes later. Mura man to siya bigaon sa. Dili man ko sa. Gisulti na bito siya magkuha nga dili sa bigaon. So, Oh, No, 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 no. Nausa naman ni oy. Nabuang na lagi mo.